kaayo bay. Kusog pa jud kay mo balik ko. Unya kulay green pag yun. Favorite color pag yun ako bay. Kay green ang color. Dili gyud nako pahilamon sa Charmina ane kong yuyo oy. Hayahay kay siya. Gilutang manggani ko atong niaging adlaw. Sakit ya kong likod ba gilutang nilang tulo. Karon mubalos ko. Di ginako siya pahilamon. Bahalag magilak siyag dugo. Dito ko sa unahan bay. Kay magyuyuyuyo ko. Magpractice ko kung saan pag-tricks ba. Para mo apil kog mga contest. Yeah! Yeah! Ang jaoy. Sige ko tayo bay. Yeah! Na. Asa ka to si Papa bay? Wala naman pud sa balay. Wala na'y uli-uli. Sukad na igo sa luthang. Tagam! Nag-una-una man siya be. Di ni balos ko. Nga karon, wala ni uli. Nang luon po nagtiguang. Murag angayan. Asa ka ato na ako pangitaon. Pa! Yuhu! Pa! Pa! Hala! Tuwara man day siya oh. Nagdula og yuyo. Yeah! Pero, asa ka siya nakakita kwarta para gipalit? Ninduta, oy! Mangilang ka ko, no? Ambot lang pod lagi bay kung pahiramon ko. Pero, tistingan ako. Pa! Pahiram ako sa imong yuyo. Niapos na po siya dire bay. Magsinamok na po siya ane kong yoyo. Dili ba ko lang sinamok? Mangulam ra gani ko. Dili koy. Imo pa lang ning isibat. Bugoy ra ba kaayo ka? Dili lagi na ko naisibat. Mutisting ra ko. O kabalo ba ko mo yuyo? Diya, atik-atik na po ka da. Unya iyan itong idagan, kamarama ni mo. Pa! Daluha pud nimo pa oy. Mura makagdili na ko papa. Unsa man, magpahiram ka o kalimtan ti ka nga papa ti ka. Sige, kalimti ko. Basta ako, di ko magpahilaman ni kong yoyo. Basig imo na po isibat, kabugoy ni mo. Dili di ka musugot ha. Kabalo ko, musugot ka niya akong offer. Kambyo na lang tani o gold. Nanginambog ba sa iyang bursilas, bay kay pakapin ra ko na sa bobot katong tagpiso. Ano man dig pakapin, at least, swerte ko, kay nakabunot. Kaya naman ako ba? Sumpa akong tikaron. Gara-gara man ka di magkapahilam. Agoy, nasuko na siya, bay. Masuko, magdilipahilam mo na niya ko ang yoyo. Dili di ka pahilam ha. Manumpag ba niyay? Kukura ka ba? Pahilam ako ba? Nalugay ka nga papa da. Kaisara ko mangilam ba? Hilak-hilak mo nun sa sakong yoyo, bay. Gusto mo nun mangilam. Bahala na siya, di na ko na sa pahilam mo na, ani, oy. May gani, kaya wa siya kasunod sa kuwa, bay. Kaya nakasunod pa, ilaman dyan niyag pugos akong yoyo. Time pa, asa man ka magdulaan niya nga, dili ko niya makitaan. Kaya magsamok-samok, maguna siya, god. Ay, dito na lang diyay ko. Dili ako ba'y tunga sa maisan? Siya anong makitaan gyapon ko niya dili ah? Cha! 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 Walang lutag yun, Roy! Tuwa na rin siya, oh. Priting na ba yung dalawa? Dili de ka pahilam, ha? Imbis mangilam ra ko, ako agyo nang gubaon. Ako agyo nang dugmokon. Talo kayo ka. Ya! Time pa! Muulay makugbalay karon bay? Unya, kung ako po ning dalon sa balay, ihapon ning helman, unya gupaon. Ibilin na siguro na ako ni dire, unya, taguan ako. Tama diay no? Hala, asa ba ta siya mo ato? Ako din sundan, bi. Hey! Diri ra ako ni taguan bay, siya rog makitaan pa ni niya. Hey! Abi na kung nakitaan ko niya, bay. My God, ibay kay iyang gibilin. Kabait po ni Papa, uy. Iya mang gitabunan din niya. Nagtuo siguro siya ay, ug dili na ko makitaan. Karon lang ka. Kay daluman kayo ka, ako aning pisaton. Bato na lay kulang, bay.
kay kita na kong bato. Ha! Impas jud kang yuyuha karon. Ya! Bisan jud karon. Ya! Dalumay ka ha? Karon, kay wala na kay dulaan. Kabalos ako nimo. Ibalay na lang to na akong yuyo, bay. Kay basi makita tong Charmina pa. Kaya dito na ba ito naglakaw-lakaw ganina sa maisan? Ya! Charmina! He? Pa? Ako ang yayama kay green ang color. Klaro kayo na. Alangan, dalumang kayo ka. Nagpahilam pa ka. Yung tara ko na pisaton. Ilang talang niya kayo na siya. Wala na, dugmok na. Muli na ko pa. Charmina! Makamalas ako nimo!